Hapit na mahuman ang unang mga unit sa temporary shelter nga gitukod alang sa mga nasunugan sa barangay Luok, Mandawi City. Mitabang na ang ubang mga residente aron mapaspasan ang trabaho. Ano ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini na ang itsura sa mga housing units nga gitukod sa bakanting yuta kilid sa karaan nga CICC. 12 ka mga units ang unang napabarog alang sa mga nabiktima sa dakong sunog sa Sitio Paradise, Look. Matag unit alang sa usa ka pamilyahan dunay gidak-on nga moabot og 18 square meters. May CR na sa kada unit ug lababo. Miabaga sa pagpabarog niini ang mga negosyante sa syudad nga misaad og kapin gatos ka units. Mao na mga lababo, mga pipe, mga drainage, mao na mga sira. Okay naman mga sira na naman tanan. Ang lababo na lang ging follow up namo. Wala may kuan. Piping mo naman. Aron mas mapadali ang trabaho, ang mga residente nga nasunugan mismo miabag na sa construction. Pipila kanila mi voluntaryo pag-adto sa dapit alang sa mga trabahoon. Sama nini mga managsilingan nga mitabang pag-count sa yuta alang sa drainage. Matud sa opisyal sa Homeowners Association, gikan sa ilang natigom nga pondo, ilang hatagan og allowance ang mga volunteers sulod sa usa ka buwan. Panghinaot nila nga makatabang kini aron mapadali ang trabaho. Tan-aw na mo ang site which is unsay among matabang. So naka-came up mi nga mo additional mig manpower which is nag-meeting mi sa board, naka-create mig amount nga which is isweldo na mo good for 1 month siya. Ang pagpuyo dito sa mga tao okay gyud dito kay nanay mga negosyo, murag naghinay-hinay na sila kuan ba moving forward sa ilang panginabuhi dito sa Northeast. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.